So hangtod nga naabot na kitong punto nga starring na ta sa simbahan sa sermons pare. Tama. Ang hirap. Tama na ka-remember na ikuha na, no? Pati mga kauban natos media sa AM bombahan ako nga naibigaon kay nga DJ diha nga wa na ikuan. So wala man tay laing intention ato kundi kalingawan raman sa mga Tapos, kuan sa gan negosyante? Because I remember before, I think, dati ka nagnegosyo ukay-ukay. yeah, you know, Di before ba? ko nag Di ba kayo nakapaway man ka? Nagradyo ka, nag-campus radio ka, nag-wild ka. campus, then nag-wild. Nag-wild. Then nagnegosyo. Nagnegosyo ka, yeah, remember. Okay, oh. Kundi ko siya, hinguog, ato ka, di ba? Naabot kog Bayugan branch. Yeah, Kuan. Oh, lagi yung So, dahan nakakugihan, in short. Yeah. Pero ang main reason yun to, nasa punyo ko. Binuara. So, mo nga, sulian ako. Siya, maglinis tayo ng isang university. So, laki siguro nito. Unang dako siguro Okay, kayo. university ba? University ko. Savior itong yun na, Savior. Uy, hinluan. At tinuwa dyan ko magkamali, bro. Abi na ako kaning sa hinluan ba, opisina lang. Maghinlo, may magtanan kasilyas dito sa, kuan, mga bathroom dito, toilet, hinluan na mo. Talaga? Magmap mi dito niya, unsang orasan mi magsugod. Pukaon ko niya, alam mo, sundo siya sa kuha, 3 o'clock sa kadlawon. So, largan mi na, 3:30, mag-start namin dito, or 4. Kaya mabiyahe pa man mi gamay. Ngit-ngit pag yun kayo, bay. Way bayro nun sa hospital, libre tanan. Even pag panganak sa akong asawa dito, wag may gibayran, bisag piso. Murag nag-unahon na natin. Undangon na ito ng recording. Undangon na ito ng recording. Lupad na ta. Lupad na ta kay tampaitan eh. Nalagyan ng istorya nga ka ng ang okra lagi daw may makakuan. Mura nagplantation sa karon sa club niya yung okra. Diba si matamang ma? Mga ayos ko sa hektarya na. Utro mo na. Ano kayo, recording na ka? 1, 2, 3, 4. Morning nga podcast nga I would say pinaka-excited kay ko. Sa'yo kay ko ni mata ganina na sakyo kay ko na ligo, di ko gusto gyud ko malit. Kay nasapon ra gyud ako ni siya very busy. I would say, nasulti na ako ni siya pero for the sake of podcast, kani nga tao is dako kinig impact sa akong kinabuhi, bro. Dili ni sa pagano ka, bro. Kay sa una tong baguhan pa ko sa MOR. So una man gamay si Boy Negro sa MOR, di ba? Sa MOR. Yeah. Tapos si Boy Negro may nag-iyon sa MOR nga kailangan mi okay. Katong nga tayo medyo nag-struggle nawala si anhing Johnny Small. Mamantay head na mo. Mautoy, napa siya doon sa Johnny. Napalagay. So burag medyo ano na to nga, ano ba? Siya nagka-problema gamay. Tapos ingon din si Boy Negro nga, bro, nakuha na ko na si Kuan, Daddy Aldrin, gaya na. Tapos, excited ko. Padulong ko sa, remember yung Kuan, padulong ko sa stasyon, nagsakay ko, kadungog din ko sa imong Arlim. Sir pa ka to, di ba? Kuan na, medyo ano na, padulong na. sa Medyo, extra na kadulong sa tabrag, radio. pawala naman po itong tsada to nga time god. Yep. Pero na-timingan nga na ko sa radyo nagsugod-sugod. sugod ka to. Brag singit-singit. Sus, pagdungog na ako sa imo, bro. Ako yawa, uy. Pwede ra gid ay ba nga kanang ang hype dili mo singgit ba? Kanang may ana ba? Ano ang energy ana ba? So naimo kong instant fan rito ato. Kisa ni siya na dali-dali ko sa kalabang magigo ato nga day. Tapos nakita then I would say basin malain na uban natong mga kauban nato. But I would say sa imo nga time, bro, yun. Yeah. We were like kita tong pinaka-prime bay. Sa pa lain pinaka-Avenger. Sa pa tawag sa pinaka-alpha nga. We were dominant number 1 in all ours. As in. Ang line na pa nato ato, siyempre ako, may bago-bago pa mga ato, na si Boy Negro. Yeah. Sa gabi ato, napa si Princess Debbie. Yeah. Si Manoy Jepoy. Boy. Pag may yung ka-ugrak, Yes. ka Manoy Jepoy sa do, Oo. denadayin ka. Baby Jelly. Siyempre. Una pa ba si Baby J? Ay, una, man. Si Baby Jelly pa. Kay kami pa rin nagtandem, pinakauna. Kami yung gitong rabi kayo. Moto ang pinaka-prime na mo gini MOR na undisputed Ito nga. year? Early 2000, siguro mga 2005, 2006 something. Kay, sugod-sugod naman ko 2003 na ana na. That's right. Anyway, ladies and gentlemen, dagang kay kapangita, si Wanted Palangga, karunggod, bisa pag sa karon manggod nga mga age katong mga listener nato nga bata-bata pa sila high school, tingkasal na nila ni. Tapos may din sila nga, sir, idol kita mo sa MOR, sir. Labi na katong, di good malikon, ang Wanted Palangga, katong atong awards night, gugmang ya.
Nakabuhat yun ta ba? And now, kuya na kayo ko. Ako yung bossing. Ikaduha na ako ni nga bossing. So, Kaya bossing man ako si Janice Moore, may una na ako na bossing. Yeah, Ikaw man din may akong nahimong boss dayon. Ladies and gentlemen, Aldrin Dabuan, a.k.a. Wala Matigulang, di ni pasipsip mga kailangan. Daddy Aldrin, bro. Wanted ka o bangga, arena mo sa kapamilya. Nagwanted ka o bangga, tawag na ayaw tugaya. Hey! Hello bro. Kamusta? Thank you bro sa pag-insert sa ora. Ako na ginani sa imong opisina din eh. Salamat sa pag-invite, Sad. Salamat. Nga. Saka bro, ngano na bro. Sa unsay naa sa laing nasod nganong ikaw bata pa man gyapon ka tanawon imong hinapay ngano gawa. Wanay kinaon, wanay pagkaon ito. Ang bata. Wa may bugas, gamay ng tiyan, gamay. Grabe yung trabaho, busy kayo dito bro, busy. It's been how many years na ba ka nibiya sa itong pagsugod pagbiya sa MOR? I left Philippines sa MOR ko mga 13 years ago na. Mag 13 years. Pinupaspasa no? Direct 13 years na pala yun? Yes. I left, I was 38 years old. So karon 40 na. Ito. Ato lang balikan bro. Can you remember unsa kay bro, pasaylo pamangkay kay social media so doon na naggaway pwede pagid kaayo. Pagid ka ito sa unang panahon. Brad, we were like local art kanang Ilyas TV. Ayaw mo kinapay sa among panahon, grabe. Di man ginay pangambog po kaya to. Tinuod na ginay. Bisag asa ta palulong that time. Do wala pa kay social media ha. Yes. Kung ano lang ta ang ato exposure is really kung maabtan lang sa among signal sa radio. Tinuod na. O ang maabtan lang sa ABS-CBN kagyan di oro. Kumbaga kung asa maabot itong signal tuwa po datong Dito daya o. Yeah. Everywhere we go. Yeah. Mato ta Misamis Oriental, Bukidnon. Abot na kayo. Ang mga tao Lanaw, yeah. Ang mga tao grabe tapos grabe ka phenomenal. Wala gyud makalupig, Brad. I mean like wala Wanted Palangga was really phenomenal. I mean nanay Wanted Palangga sa Cebu. Pero dili gyud as grabe ka famous katong imo nang gawin. Ka remember pa kato nga time? Absolutely, yes. Grabe good to. Katong nga time ang good. Ako kuha na to sa MOR. Nakita na to asa tong kaning dead spot na to. So, as a programmer at the same time, nakita na ko ang potential dito. So, why not convert this? Kay una to si Sir Aning late nagkuhan gyud unsaon na to ni pagkuan ni nga spot nga patay man gini wa nay murag ba kung magpa-ads ka murag wa nay presyo so why not try to convert this into something productive or kuan nga slot so mo to kuno naan potential man gini in which is sa ako ang tan-aw makaya ko ni handle programa. So mao tong gidula na to pag-ayo ginahinayan na to kaloy sa Ginoo daghan man sad giganahan. So hangtod nga naabot na gitong punto nga starring na ta sa simbahan sa sermon sa pare. Tama. Tama na ka-remember na ikuha na, no? Pati mga kauban na tos media sa AM, bombahan na ko nga naibigaon kay nga DJ diha nga wa na ikuan. So, wala man tayo laing intention na to, kundi kalingawan raman sa mga audience na to. Malingaw ang mga katawan ng community. I remember. I remember. Unfortunately, grabe lang yun ka, patok kayo, grabe ka, hit kayo niya. Wa pa kayo mas Spotify. So, ng panahon, so, radio yun kita sila. Radio yun. So, mo to nakanindot. I think na, di kayo magsikingon sa mo karon or sa ako, kay siyempre balik ko sa balik. Sir, balik niyo Wanted Palangga. Alam mo, lisod lang karon kay nanay social media, nanay cellphone, magkita na. I think the wonders of Wanted Palangga ba is the mystery ba? Yes. Kay landline ramang yun. Yes. Tapos kung lami apagit ang tingog. Oo. Di ba? Bigaan yun. Tapos how many tanong na itanong nga, magsabot sa overpass sa Bulwa. Tanan tao ba eh? Dito tanan nakatang kina-excite kinsa ka itong nakayelo nga. Hindi makita ang ato ang audibility no? Sa community nga. Kapawagit sila dito. Yeah. Kaya until now naman gimusulti sa mo sir, kinumdong ginusa. Napaki one time daw nga, giawat ang sinina sa lalaki. Dili sila mao ang color. Pag tanong nga gwapa, silang nisugat. Mga bugoy. Daghang ginitabo na. And I think bro, the best thing pagit also, maayo kay kamuhawid sa mga dating game ba. Tapos, usay magkatawa pa ta kay ang babae pag
di na siya ganan sa lalaki. Muntipas siya sa istorya dito sa imo mo padulong. Pag ulig balay, sigurado yung kurit ni G, nasasawa na yun. Pastilan lagi. Kanang daddy, sa imo na lang daddy B, kay mamo ni klaro ka istorya. And katong nga time, kanang bitaw ang mga tao bitaw nang kayo sa mga dating. Yeah, tinudan na yun. Grabe ang peak Pero na every to time ba? ato bro, siguro na yun, kada ingon nilang ikaw lang daddy, pray ko dayon. Pray ko dayon. Amo dito, mo na makita ko mag-duty ka na kay Rosariohan sa ilalom. Kamulo kong istorya na, kamulo kong biraan sa lalom. Bita. Amo lang nang ma-remember, pero grabe to that kami yun nga team that time. Taga BE. Panghambog. Oh, yeah. Yes. Timing lang siguro, bro. Katong nga time, atong program, katong team that time. It falls on a right time. Sakto, no? Kayo yung social media. Correct. Tapos si Mami Jason ato, nga time, atong gyapong gikuan. Complete set gito siya. Kumbaga, katong nga programa everyday, sulit yun. From sign up to sign up to sundown yun. Na programa. As in, kaning awas nga programa ba? Kumbaga. Grabe yun. Kahapon, may sobrat na punta. Makamis ba ito nga time. Tapos that time pag yun, wala pa News FM. Like, si Magnum, kaning nga team karon ni Magnum sa una, Bomboradyo pa maguni sila. Dating, kana. Nalang to yung nga time na lang dayo nga nisulod na din sila nga news na, which is karon kung paminaw ni mo, halos news kuan na gyud medyo na siya nag-ship. Yes, because ang listener pud sa music na sa cellphone. Na sa cellphone, yeah. So, in fairness po that time sa to, sugal ba to kay pangutan sa una ba kay di ba ang labi na kamo may mas ahead sa mo gamay. Well, less magit antok dapat sa DJ ka more music man gyud. That's right. Pero kato nga time nga sa kita nga team taka ikaw nag-head. Nagsugal ba gyud ta nga murag i-talk show na drama sa FM na bro sige bro tapos color mo ni Mami J. Ta ikaw beto ingon nga bro. Tita B ibayot pa gyud kay lalaki ra kay mong tingog kay kadugan mawala. Say malimtan nimo Bernie ka balik. Ka-remember ko na. Gwapo lang ito atong team sa una kay sinabtanay gyud ba tinabangay for a common goal. That's grabe gito. Pero isa sa I would say also nga grabe impact nimo bro. Pag enter nimo so nag-observe ko sa imo ba ani unday ani ba. Yeah. Tapos kuan sa negosyante because I remember before I think dati ka nagnegosyo ukay-ukay. Yeah, you know, before Di ba kaya nakapaway man ka, nagradyo ka, nag-campus radio ka, nag-wild ka. Campus, then nag-wild. Then nagnegosyo. Nagnegosyo ka, remember. Kundi ko si hinguog, ato ka, di ba? Naabot kog bayugan, branch, Oh, lagi yung... So dahan nakakugihan, in short. Kuan I grown up man gyud ang background na mo sa akong parents. So negosyante akong ginikanan gid so big time. Pero ang training nako from there ako youngest sa family. So medyo ako ang nahansakan sa pagka-stricto na sa akong amahan. Okay. Half Chinese akong amahan. So tungod sa iyang experience sa akong mga magulang medyo na ipagkabanga bugoy-bugoy. So lahi day inchik gid ka no na gid ka dugo nga pagka-inchik di ay. So mo tong ako maoy mura og na baid pag-ayo which is pasalamat sad ko no? Before pero di na ako na appreciate before nga buhi pa akong amahan. Correct. In fact nga kuno na nimo murag kuan ni kanang punishment. Makaingon pa kay kong anak ba ko ani akong ginikanan mura magtrabahante ko ani pero wow kabalo dito na nakabalo naka-realize na ko nga gitrain day ko sa akong amahan para I can be now who I am. Kumbaga no sa future. Grabe akong appreciation in fact ako ang pasigarbo sa akong parents on how they train me unsa kung lapagpadako. Tama. So mao po na ako ang hinahinay ginapasa sa akong mga anak dito sa Australia. Mubito sa nako nabantayan ron na ako karon papanasad ko ba. Yeah. We are what we are right now because medyo stricto ba gito mga parents natin. Yes. Espanyol kaya lang atong problema karon Brad. Ang tendency sa atong mga millennials, burag gusto ta kay di taro ta mag-suffer so masyado na tong binibaby ang mga anak nato. Yes. Di lang ta kabalo kung mapunta kita sa future man, di ta kabalo ba kung malig-on baka ni sila? Sauna stricto na to ang anak. Araw na to mga anak may stricto na sa ato. Kana, di ba? Pero well later ato na istoryahan kay natandi man nimo ng anak karon. So mo din so even before pa kabalo na giday ka nga ano ka. So that's why kato nakita ta ka bro. Ginasabay nimo ba nga DJ ka? Yeah. Tapos ano ka? Tapos there was one time no, I remember ka magsistorya ta. Alalay mo ko nimo ato kay nahimo lagi kong fan nimo, magkasabay ko sa imo ha. Sabay kita. Ana ko sa imo. Sa ta adto ta. Mo to nga time imo kong gipilailan nilang abas, nilang tanan mga
First time na ko Yeah. makamit og La mga Donsals, Donsals. so, Ito nga time. ano, Tanan na tropa mga negosyante. Yeah, That yeah. time, I was early 20s pa ba ato nga Yeah. time pod. So Yeah. medyo, ani din ba? Diskarte. Magstorya mo og mga negosyo. Yeah. So ako nakita, business gina ba? Taniyon din ka sa kwa, bro. Sa tinud anay lang, di kita madato sa kuan. Tapos ato nang give silba ng mga Mga empleyado. nag-help, yeah. Empleyado na to sa ABS na, tama ba? Nadugay na ni sila Drio. Oh. Murag ka na lang, in, out. Naaman, pero... Mura, di, steady lang ka. Exactly. Malipay lang kag na motor. Exactly. Pero kung nakita siya muna, tama ba na? So dito rin ko nagsugod nga, medyo nag-change yun ako mindset. Yeah. Dito yun. Mindset mga importante sa tao. Mabita tong, bisa kung saan na po na pong gisod ng negosyo, nag-sound system, nag-t-shirt printing, That's right. nag-longganisa. Tinod. Kaya ikaw may influence ng kuwato, yun nga imong ipakita sa kuwa. Nakasulod na ko sa tracking nga do. Oh, yeah. Tagabay Ansel na po gato. Ansel, kahit tungod sa influence sa mga nakapalibot sa ako. Siyempre, edge man nato kay kasi malibre ba itong adlib. Absolutely. Oh. Medyo initan lang ta sa admin. Give and take lang ito sa una. Oh. Kasi mo na do, kamuro may nag-advertise. Oh, mga reklamong admin na to. Kaya na po tayo party na. Tama. Solicit man sa donor man sa to. Ito mga... Ka-remember ko na. Bawi ragod. Buhi ba? Ako yung kata. Imagine, ako ato nga time dili pa ko regular. Naka-auto ba din ko. Exactly. Yeah. Bahalag surplus pa, di ba? Sa Mitawi pa nga sa una, Yes, gitabangan ko, that's right. naka-auto ko. Oh. So nakuan yun, murag na-influence yun ko nimo nga tama. So, doon mo nakita mga nga- racket yun ito. Posible. Posible, pwede yun ay. Nga isabay nimo ang imong Yes, trabaho. exactly. Though sometimes, I don't know kung uban makarelate, sometimes nalay medyo mutaas ang kilig kasi mga kauban. Absolutely. Kaya mo nga, so mo na siya, uy, ano man, mga raketero ta, nasa uban, ikaulaw po ng mag-racket. Di ba na uban nga, kami ng office mo, si dadalag brochure. Kamulog juta, si hatag brochure. O, palit na muli. Tapos yan ay uban, ana, pero wag mo kabalo. Ay, kuya, okay na. Makabayad na sa tubig o kuryente. Grabe imong influence ato, bro. Tinod. Pero, siyempre, fast forward tani kay kulangon ra magyud akong oras sa amin, no? To be honest. Niabot ang unsa na nga year na dayon to 20 Bagon sa man. pagka to nang Nakaura decide na ka nga mo 2013. 2013 no. Yes. Siyempre wasa talaga bata sa Kadto nga time sad na-realize na nako nga mura og kaning kinahanglan niyo dagko ng mga anak. kana isa sa college, no? isa ka challenge yun na pagka na mga anak ng mga bayro no. Kitanaw na ako di lalim nga 5 ka buok ana. Oh, pero To be honest, pila ra base dako ang sa MOR pero yeah, kulang yapon. pero kulang sapat tapos di ba may regular sa una ang regular kay kana ra gyud department head ra ba ya. So sige kag renewal every 6 sweldo lang months. isgutan. Oo. Wag yun. Pero dito man tan buhi sa atong diskarte. Yes, mo gyud sa racket man to. gyud. Pero na nila nga ang kuno Tinod na nila. ginako. Wa Yeah, ra yeah. katunga atong sweldo sa una sa racket. Usahay di na gani may labdang sweldo. Di arang lang galing taga may compared sa uban radio station kay kita. Ay, oo. Na may sales. Yep. I mean like I don't know lang sa uban na pero ako mo man ako madunggan. Anak alam ilang in fairness sa to kung unsa ra ka oras nag-duty. Yeah. Mora na tadi ka pwede ipag-sale. Awayon pa galing ka nga nung mag-sales ka. That's right. Imo duty lang yuga. Then lakaw na ka. Ang Tinood. uban ba yung radio station kay Multitask. multitask ka sa 8 hours ka. Yes. Mag-sales pa yun ka. Mo lang lugar to ang medyo edge It's na not to to. gamay. Yes. Pero mo lagi to, dili regular, every 6 months, i-renew. Talent naman ta. Talent naman ta. Ano mo gina, mabitaw ng nakuanta na ni Digong sa unang, ano man ang sa ABS nga, puro naman na talent. Diyan, ano di mag-ibo mag-regular. Kay per show naman mi, kay kung right. walay show, wala man siya may buhaton. Wapon. Di ba, ana lang. Oo. Medyo na-edge lang pag to gamay, kay gikuha ko sa pamahay espesyal sa TV. So, Expose, doble yung exposure. Doble ang exposure. Ta na-editor sa ko sa mag-TV. Mo na Yeah, medyo na that's nadungagan right. gamay. You know. Mo lang ta akong edge ato nga time. Yeah. So nag-decide ka, medyo kuana, paano ka naadto sa Australia? Kay actually nagstorya naman mi. Abi yun ako nga ang imong wife na ay murag family dito. No. Ni-decide mo. So nagkuan gid mo, nag-agency gid mo ni Agi. O lagi may agency. Mo to ingon ako sa imo ha, reason kailangan na gyud nga dili na greener ni pasture. permanente nga nani na. Yeah, tama. So di na gini enough. Yeah. Pero ang main reason gyud adto nasa punyo ko. Binuara. Ano? Usahay man gyud si Piat mo imperfection lagi sa pagkalalaki na si Piat gyapong aktor. Oh. Bitaw binuang. So actually, seriously, that's one of the reason why. So isa lang po na sa rason nga mura ba gusto nako nga
kaning para fair me sa akong wife. So mura bag kaning alkansi ba kumbaga siya diri no? Kaysa ako kay manglakaw mi ana ang mga tao gakuan sa kuha niya siya gaka insecure permi unya syempre normal na gyud natin silo-silo siya pay manglakaw mig mall siya pay pa pictureon sa mo ana gani murag makuha na siya unsa naman ni diri niya. Well, dili wa man po yung rason nung di ka gitawag og tugsiyo king. So mo to nga para komportable minduha, inampon nako siya. Mo lagi to pagka human nasapon na. Surrender na. Wala na, bago na. Yeah, I thank my wife no, grabe gud. So dito na dai nagsugod nga matuta sa akong lugar nga patas tan duha. Okay. Wala nakailan ako, wala nakailan nimo and let's start from there. So sugod ta kaya lagi nato na. So gihimo gitry na mo ang Canada. That time lisod man kayo mga requirements dako sad kayong So ang una ninyo gusto na Canada una. Yes. Okay. Unya dayon kay ako mag yung wife nag-ingon nga sige decide na ta magawas. So naay property na mo gamay nga ready pod among i-dispose in case we need funds. So kato nga time Canada. So amin mo dayon niya pag-abot US. Ano to medyo sangit sa kuan mga requirements? Ang mga requirements daghang kayo kuti kay that time. Okay. Unya dayon nag-US me, nag-interview gid me sa embassy. Na refuse man me. Okay. Deny me. So medyo iskurahi me gamay. Okay. Iskurahi me gamay. So siya di gyud siya persistent gyud siya. Grabe siya lakaw-lakaw diha. Hanto nakita niya tungo sa agency niya. Siya han naay kuandri na. Gadto na mo dito dayon. Ako pod kay mo na to So mindset. sa ikaduha na deny na po. So ang tulo na ni. Pagtulo na ang agency. Actually ana before pagid ana bro, nag-apply pug ko og kaning Canada nga murag fruit picker. So nailad mi adto na kagasto mig mga 120,000. Talaga? Na NBI to, grabe to, na TV Patrol gito siya. Naskaman day mo to? Naskaman to. Training pa mi sa hotel diyaw, limpi-limpyo kaning nag-arrange pa mi sa bed ba. Lagi. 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 Ilan mi adto. So nag-training na gid mo? Wala gito nawala So gitong kwarta. tutyo gid ito nga agency? Nadakpan gito na priso gito sila. Okay. Di na ako i-mention. So mo to nga time nga nag-try mi kuan sa agency nga ingon niya nga sa Australia dawhan pwede daw ka mag-work dito nga kaning student visa. Edad ni mo ani pila ibad ni mo ani nga time mga 37, 38. Okay. 38. Medyo okay pa no, pero medyo crucial na kay padol na sa 40 no. Oo, tinaray. Okay, sometimes na may nga mga Okay lang to. saktong opportunity, sometimes po Yes, that's right. napoy usay po ng hindrance Pag-abot dito sa edad. sa mga kondisyon. Oo. So pag-abot na mo, okay lang to that time kay pwede ka mag-apply PR sa Australia, 50 years old. No. So karon gibabaan naman 45 na lang nga pwede ka mag-apply permanent residency. So kadtong nga time ingon gistorya gyud ako ang katong contact iya sa agency. Timing sa nga listener pud kay nako fan kay nako sa wanted lang ka. Kana medyo age gyud nato nang mayan. Magtiayon ba? Okay. So kadtong nga time gyud ginangin ako sila kay ila mo sila. Fan kay minimo na. Sige, ako plano inanana. So okay, ako gusto lang ikot-ikot. Hangtod nga time nga nakita akong prueba nga nanas lay na-approve unya gipa-istorya gyud mi sa ilahang na ina-approve didto. So dito namin nito dito na diyan na magipaspasan namong processing. So since that time tuloy-tuloy na. Siyempre I would understand no kay siyempre na naskaman na mo ko dako kayo nagasto dito That's right. Ako nanapod ni. Yes, tinuod. Alam lang di kag bulsa to nga time day yun. Salamat ko sa mga asawa. Siya mailaw ako mabaw ra gamay. Tapos Ito. pag ani murag okay na. Yeah. So more than to nga imo na dito. Yes. So katong pag-resign lugar nimo sa MOR, ready na to na palupad na ka. Para na ko'y visa. Okay. Wala pa mi schedule sa flight pero nanay na ko visa. visa mo to lata din ko resignation. Okay, yeah. Kay ang among kuan gid to mindset is abroad na gyud. Okay. Gawas na gyud. So I was actually considering politics here even katong wala pa mi gyud nagkuan o talaga? gawas. So kay nanapoy kay pangulitaw nga mga politiko sa that time. Ang akong asawa man sige pag politiko kay diri na gyud ni kutob atong relasyon. So mo tong ikambyo lugar na ko kong asawa nga. Ano wa man ka nagsulti sa ako ana? So mo tong wagid bro ay ako kuan man po ko into politics kay expose man po ko younger days akong papa po politiko man sa before. So siya man gidili. So nya kato ba nga time nasapon na lagi ta murag unsay kuan sunod na lang ta sa para wala sa amo ko. Pero di ba that time ano pa ka nag-engage pa ka og buy and sell ato nga time? Napa. Di ba napagihapon tong mga among mga units. Yeah. Napa may mga. Kaya mo to ilang kuan nga mamalit sila sa sakyanan, kuan no tapos ayohon ni Baligya. Yes. Napa may tracking so na ginagmay tracking pa may bunggo na mo unsa din na.
So mo to, decide gid mi nga kuan din paglakaw gid namo, pag abot namo dito, gidispose gid namo tanan na yan mga among properties including Okay. including ang balay para kay pag abot mga mo Australia gusto na lang. Wala man gid no, student visa is full of uncertainty, walay assurance. So dili pa ni so atong klarohon ang inyong pag-adto is dili ni trabaho pa. No. Kibali student lang kam, ang entry ninyo is as Dako kayo student. gambol gyud. Murabag Grabe ba? risk ang naa gyud, Mo grabe gini ka high risk. kinabuhi bro no? Kana bang you have to take risk yun Yes, ba? absolutely. Para lang sa future sa imong pamilya. Yeah, tama. No matter what it takes. So, kato nga time, daghang kayo atong mga tropa. Daghang may kitang mga amigo ni Gusanti. Yeah. Uban, no? Yeah. Ingon sa kuha, sigurado, alangan yung sila, sigurado ka sa imong decision mo, ato ka dito sa Australia. Nga, para sa ila ha, okay na ko din, kay sikat ko din ni, onsa din ha. Yeah. Pero lagi ina na ko gid sila, mo gito akong gikuan sila. Sikat ko, happy ko onsa din na. Pero ang pamulsa nato lisod gyud. Mao gyud. Oo, so Lagyan mo yang naglabing yang akong asawa. Dago kay yang mo ba? Ano ba? my kids are growing. Tama. And then that time I have my eldest son in college na Yeah. nako agoy gino kada tuition agoy mura mangit mura moduol man tag cooperative ani nga. Murag tilapan ra. Ay, grabe gid bro. Tilapan ra ko sa tama gyud ka ta paborito kami sa mga kooperatiba lamig ngisi. Siya pagto ninyo sweldo mi nagsalig dili. Loan na hapon. Tumutuon yung maestro may binuang lang. DJ sad. DJ Ayun. man. Kami So paborito. kadto nga time I decided yun nga mo na tong may tabo na kuan. Imagine na, dako kay siya nga risk because imo gi-give up imong career. Yes. Nga peak pa kayo ka. Sakit kay bro, sakit. Number 2, siyempre, back to zero ba ni? Yes. Walay kaila. I thought yun nga, abi na, basin na namoy kaila. Yeah, no. So, wala gid mo ni. Wala gid mo kaila. One single friend, one single relatives, no. I thought yun ba nga, ang imong wife na imong relatives No, dito. total stranger gid mi abot dito ba. Nalimang ka, mura ka Kami duha. nag-reformat. Absolutely right. Reformat sa usa ka lugar nga bag-o pasag ka. Yes. Tapos ang pagsulod pag yun dito as a student, di pag yung trabaho ni Diritso. Dili. Mangita pa ka trabaho. Mangita pa ka. So risgo pa kung kaning atong gisugal nga pagsulod, Yeah. ma-convert ba ni into trabaho? Yes, that's right. Grabe. Di man pareha sa kaming amuang kuan Yeah, karon. yeah. Complete package man gid mi. Correct. Assistance. Kumbaga, murag halos naka red carpet pang student pag-abot sa Australia. No? Di pre Mo nang funny thing atong istorya. Actually, kagahapon nagkapi-kapi mi. Yeah. Nakapalupad na ka, dagan kay kadala malita. Yeah. Pag abot ninyo sa Australia, wa mo kabalo kung kinsay mo sugat, unsay. Kinadunay. Yes. Tadi ba bag-ugo ni nga lugar? Yeah. Oh, good. Niya pag human, mo to. Gihatod na Miss boarding house. Abot sa boarding house, kami pa nanghinlo sa mong kwarto. Hindi pa gid ready? Kapoy na kay lami na kay higda. Lagi? Taas kay biyahe. Oh. First time excited kayo. Lagi. So dito na dayon nga kami pa naghinlo niya, nagbayad pa mi sa mong sundo. Katong nagsundo sa mo, may tag nagdali sakyanan, wa pa gyud. Kami pa gipabidguyod sa mga bagdad ko kayo. Kami pa gipapliti sa train. Niya, pag-abot ba yan mo Australia, mag-convert ba ka permi? Lagi. Niya, mahal man kayo nanggikan sa international airport bro. Padulong. Correct, tinuod Gawas ka, ka. mga Yeah, template diya yeah. sa Makikita mo. kuan. Pag-compute na sa kuan, kita di magbayad ani niya pag-abot sa balay, gihatod Wala kami mo to. ka, wala mo kabaloan na nga from there nga. Wag yun. Oh, ingnan lami nga na magsundo na mo ba. Oh, Pero wala kabalo nga, abi ninyo nga okay na, diretso na. Oo, nga, Pero sundoon napanay mo, ka, nya, What ayatod if ka. kung inyong gibit-bit ato, sakto-sakto na sa pastilan. lagi. Wapod mi ingna. So murag gyud may nagbakwit tibok balay kada lang. May mo lang balay dalon, apino na mong balay dala lagi. Kay wa man gyud may makabawog inana Lagi, dito. lagi. So mo tong experience na mo nga medyo di lang kay mi kuan gyud nga nako dapat dili inani ang serbisyo siguro. So First thing yun na to, boarding house? boarding house bro, kuan 4-bedroom house up and down. 4 bedroom sa ubos, 3 bedroom sa ubos, isa ang kwarto gihatag sa mga. Oh, nya mo lagi to pag Bali sharing Sharing sa na. house. So House sharing. dili ingon nga house nahoy sa sharing kabalay. house sharing. So kuan mi ang pikas pod mga estudyante nagpuyo. So duha ka estudyante nagpuyo dito. Katuday namong murag landlord dito. Look, to be honest bro, how's the feel? Like, Brad, na kay mansion na diri sa Cagayan. Ah, Na nakay dako nga balay, na Wala, nakay eh. sakyanan. Pagbalik nimo dito, kanami tong, di ba, balik na sa kuaning Yeah, boarding that's house true. sa Saggo. Yeah. How's the Well, feeling, good. Brad? I mean, tinuod nga Mo feeling. naingon nga lamyan gid nimo. Pag biyahe gid namo ang mindset is start to go from the beginning. Grabe. Don't no? expect nga una ang struggle bro, walay helper dito. Correct. Walay helper nimo. Ikaw sarili sikap. So mao lang gyud tong ako ang kuan. Nagkataon lang gyud kami partner kami sa wife kay hilig kog luto. Siya hilig kayo glaba og limpyo. Di gwapo kayo among house chores ba? Okay, tandem. Okay, Oo. okay.
Wapo, Okay. trabaho ko gabi, adlaw sa trabaho. So, kuan kami dito. There were even times nga magkita lang mi sa dalan kay among trabaho kuan man kaning lain-lain among oras. Oo. So everyday halos di kami magkita sa dalan, limonsituhan. Hantod karon moagi kani dito, mag-smile lang mi duha. Oh, napa ditong punuan sa limonsito. Wag agi mi dito. Dito ra mi magbiso-biso lang mi. Dagan-dagan na po sa train, ana ba? Mao na mong live sa una dito pagsugod gyud na mo sa Australia. Wait. It wasn't that easy. So pagabot niyo, so nanay-eskwelahan. Ready naman na kay enroll Already naman na, okay. So, giyon sa ninyo pangpangita og trabaho dito. So, Yes. burabag pa rin nga mga play ka? Sariling or- sikap gyud bro, sariling sikap. So unlike karon sa ato ang kuan kay lahi. Oo. Pag abot nimo murag nanay job ready na pwede mo na mo lagi na kuan kay education Yo. consulting firm man ta. So una gyud grabe gyud bro. So dito ko nakita first job nako nga kauban kaila sa among landlord kaning Pilipino gihapon. So giadto ko niya sa balay, nagbisita siya sa balay. Kita mi niya. Oo. Pag uming abot sa bagong dating. Ah. Upo kuya. Ano ko siya nga, may trabaho na. Wala pa po, kakartil lang kahapon. Sabi niya, gusto ka magtrabaho bukas agad? Sama kita sa trabaho ko. Wow. So, nako, sige, walang problema. So, mga 3 days naman siguro niya to sa Australia to. So, mo to nga, sulian ako. Siya, maglinis tayo ng isang university. So, laki siguro nito. Unang dako siguro Okay, kayo. university ba? University good. Xavier tong yun na, Xavier. Uy, hinluan. At tinuwa dyan ko magkamali, bro. Abi na ako kaning kung sa hinluan ba, opisina lang. Oh. Maghinlo, may magtanan kasilyas dito sa kuan. Mga bathroom dito, toilet, tinluan na mo. Talaga? Mag-mop mi dito niya. Unsang oras mi magsugod. Pukawon ko niya, alam mo, sundo siya sa kuha 3 o'clock sa kadlawon. Oo. So largan mi na 3:30 mag-start na mi dito or 4 kay mabiyahe pa man mi gamay. Oo. Ngit-ngit pagid kay bay. So pagkato nga time, di tagaan ako niya kaning truly, i-instructionan ako niya. Turuan kita paano yung color coding dito kasi ang mga map dito na may color code na Dili tanan. Dili line-line na para Lemon Diyos Pilipinas. Sa toilet, abi. Toilet mo raman. Dili day. No. So, siya, makakatulong sa'yo to. Sige, kuya, expose mo ako dyan, turuan mo ako. So, lain ng color sa public area, lain sa kitchen, lain sa toilet. Ako, ganyan. So, nakatunjuk ko ato sa tiro na yun. So, kibaligya na po ka nakatuon na. Diyan ako nakatuon. So, turuan kita. So, ang funny lang kay, nasa truly duha, kay puruman mi namin mga bucket, namin mga gamit, panglimpyo. Siya, doon ka, tako kay university. So, dyan area na yan, yung mga room, pasukin mo yan dyan. May mga toilet din dyan, linisan mo yan. Tapos yung mga salamin, tapos yung mga basura, tapos yung mga toilet bowl. Sige kuya, walang problema. May mga brush dyan, may mga chemical. So, ako kabalo, siya, tingala ko nga, ang iyahang kaning trolley niya, na music, na cassette ba? Music din na siya. Kuha ni Kuya Chito din yun, yung kinabuhi, cool kayo. Pag abot, ako padulong ko dito, sus, gi-assign man day ko niya sa kanang na laboratory, ba nga, na yung mga kalabira ba? Dagang kayo, do ka mo laboratory dito, niya, kanag yung kuananan sa mga kuan ba? Pag sulod lagi na ako, panimara ko pala hiboy. Kanan sa tinood nga tao? Kana laging ilahan kuan sa eskwelahan, experiment nila ba? No, grabe gud kay laboratory nila sa ilahang sa to kay university lagi. Siya maglinis ka doon, pag anagin ako ng patay man siguro yung naalin ni walang yun siya, no? Kiyachito, di naman mamino. Doon na sa layo ba? Kiyachito, ano to? Linisan ko to dito. Muna na sa music para di naman Mao to bro. Dito na niya, surya sa ko pag human, katawa din sa ko ha. Okay ka lang kayo na? Nag-enjoy ka ba? Kikantsawan ko niya pag human na mo. Angan mo Kiyachito, yun sa man to dito. Siya, wala. Kaya nga kita inasign doon kasi takot ako doon. Muna na sa Ako may music. suko dyan ko mahimo kaya primero pa na ako niya basig di ganasa ko din ako taga-trabaho limpyo ko to mga basura diya pero sabay kong tanaw-tanaw lingi-lingi dyan ko ginoo basig buhi di mo sa bani ay cool ba yung kayo to so mo to nga paghuman katawaan ko niya na siya okay ka lang ba okay lang kaya Chito walang problema pero grabe ka cool ba bay ang limpyohan pag ako dito kanang basketball court gym pamapa na mapa ng gym. Takamura duha? Pero mo to primero kay wa koy anam lagi. Grabing map na ko. 5-0 nimo ang gym ha. Mo galing. Standard ba na ha? Standard ako gina. Pag map dito, pag ingon siya. Kalimutan ko sabihin sa iyo. Ano lang pala yung dulo-dulo lang ang damay ka. Grabing map na ko kay siya. Dapat Aldrin matapos na tayo ng 7 ha. Grabing pinaspasa lagi. Tugnaw mo gito bay pero singot lagi na ako lagi. Birag yun kay ko dalar. This was your first nga, Kwan? Primero ginawang trabaho. Di mo na remember? Pero that time ba nako kay itong lesson nako kay nag-learn jud ko adto. Dito po nako nakita dayon unsa ang value sa kwarta dito.
when it comes to buying power niya. So, ano naman namin, uli na balay, mga 7 na. Ingon siya, Aldrin, ito yung pera, ito yung sweldo mo ngayon kasi training pa. 3 hours mo yan to ha, 3 hours. Tagaan ko niya o $40. 3 hours ha. 3 hours. So, naigo lang mga $13.50 ang Di per hour. paki-compute na para ma-feel na to nga unsa na sa peso. Kato nga time, niabot og mga 45 ang dollar. Taas to nga dollar sa una. So 40 times 45. 40 times 45. Pila lang 40 times 45. Para lang ma-visualize lang ako para sa peso. Sa mga naminaw karon. Mathematics. So mathematics daw eh. 40 times 45. Ha? 1/8. 3 hours. 3 hours, 1/8. 1/8. Utang ina. Dito, Ato diri sa Pilipinas, 8 hours ka per day, mga 400 na. 500 na ron sa moto. Di, yun siya. Maliit lang yan. Alam ko maliit yan. Kasi malaman mo naman din kung magkano sahuran dito. Sabi ko, wala problema ka. Thank you talaga. First sahod ko. Talagang gipambog pa na akong digit yung masawa. Di, yun siya. Pero isama kita sa Asian Grocery kasi bili tayo ng almusal doon. Tapos ikaw, yung pera mo, i-grocery mo yan. Para malaman mo kung anong mabibili mo dyan. Sa mong $40. Ako, gimi dito. Banang ko sa Asian Grocery. Ngumpra mi dito. Pag uli na ko, bro, nibit-bit man dyan kung upat ka sandubag, bro. Wow ba? Palit na kong Sa bugas. timong 3 hours. Sa 3 hours ako, bugas, karne, dilata, gulay, itlog, gatas, paan. Di ka to nga paan that time, ang loaf bread dito is 95 cents. Wow. Loaf bread, ha? So 95 napay cents. mapalit sa cents. Yes. Kana nga itong 3 hours diri nga loaf bread raman na. Bahaw pag yun. Tino na na. So, dito na ako nakita, bay, nako. Paglakaw na gin ni Kuya Chito, dito na ako nakita nga, halahan, $40 sa tuhan. Mura ni mo ko. Murag 1 week na mo, ang grocery, sobra pa. Mo ba? Dito na ako nakuhan. So, nagsigit ako trabaho siya 3 times a week, hantod nakasulod ko construction. Construction sa ka? Agi ko landscape construction dito. Pero imagine po, dili pa siya pre-construction. No. Kasi nilas kasi dito, siya na. stricto sila dito bro, kay namagay kaning, kuha magsa sa safety dito, stricto kay sila. So, ang imong lifting, dapat ang i-lifting nyo 25 kilogram lang. So, pag mulampas na, dapat 2 na katao, or di, pag biyan, machine na, dapat na dito. Bisag libre ka dito, dapat kuhaan po ng imuhang. Pwede ka mo reklamo kung karing, bugat naman kayo ni. Sobraan ka. Na-injured na ko ani. So, di na pwede na. Wait lang, pagsunod ninyo, so wala lugar agency pagpala nimo din, sulduan lang ka, Luli, dito, Taga po agency dito sa na mga agency gyapon, pang agency di na sila panguha kay mga students. Kay hibalo man sa mga students limited man ang hours of work. Mao ba? So, ang makuha sa mga dito, makasulod gyapon kag mga retail gyapon, housekeeping, cleaning jobs. Pero ang tax nimo kato lang yung nakakuan sa law nga tanda 24 hours per week lang. So di ka mo lampas kay makita man sa immigration. So bawal man na, ma-breach man nimo imong kontrata, imong kuan dito sa student visa nimo. So murakit gud me. Okay. Di na ako ikuan na on air kay ikuan na. So murakit diskarte kami. Dagan man diskarte dito bro. Dagan diskarte dito. Pero mean to say, ang advantage nito is nagi trabaho. Kung kugihan ka, makatrabaho ka. Agad, sinunod lang. Kung di lang kapili ang trabaho, sinunod lang. Niabot ko na sa kong point nga, ako na mismo niingon nga, di na ko mahurot ang dolyari sa Australia. No. Niabot ko na sa Teka point. mo na, ngano din sa Australia, kulang ang mga tao dito or nganong inga naman True. Kulang. First, ang country dako kayo when it comes to land area. Okay. Then, next, when it comes to development, grabe ka, kuhan kayo ang Australia. Okay. Consider ginato na, no? Tanawa lang ko na mag-donate sila, magtabang sila, Lagi? magkuhan. Grabe. Yung ka stable ang Australia. And it's growing country. Very kuhan gid siya. Kaya unique mong gaya siya kay one continent, one country. Okay. So, as in, onya, imagine on nimo ang land area niya, Philippines is like maybe 24, 25 times. Pilo-pilo nimo bag-o makakuan sa kanako sa Australia. Then the population is like only 25 million population. Gamay no? So compared sa Pilipinas, Ano naman, dili kay tig-breed ang mga Australian dito? Kasi balaw mas dito. kugihan ang baka dito kartiro. Bitaw. Dili, sa ilang pamilya dito, dili ba pare dili? Like, mas sa Culture dito, Pilipinas, bro. kay, ang sa Pilipinas ba kay damor nga way kwarta, mas Yeah. daghan anak. That's right. Lain Dito, mo to nanay. diri. Kung Dito, kinsay dito. maka-afford, isa ra. Mo nang dito ko nakuan nga grabe. Usahay gud maabot ka ng point nga kami maulo mi nga magstorya about sa among pila ka bukong mong anak. Kay murag para sa ilaha nga murag taas ding kilay ba pagingog
5 kabuk anak. Ana ba murag Mao ba? murag expensive kayo dito bro kung nakay anak. Expensive So kayo. sila na mismo, burna na sila yung mindset nga, ang family is just like 1 or 2 ra yun nga anak. Yes. Halos average ka na dito. Oo. Pero makita ni mga unsa gid sila kakuan dito kaning ibutang ta sa ilahang future nila ba. Tanaw gid sila, no? Kay dito gani maingon kag naslay anak expensive sa ila wherein ang pagpanganak pa ngani that time before may nag-abot bayran pa sila kung mga anak. Mo ba? Kada anak bayran pa na. Way bayro nun sa ospital, libre tanan. Even pagpanganak sa akong asawa dito, wag mi gibayran bisag piso. Murag nag-unahon na natin. Undangon na nato ni recording. Undangon na nato ni recording. Lupad na ta. Lupad na ta kay tampaita ni. Dito, bro. Talaga? Oo, pero makaingon pag sila expensive kung na anak ka. Unsa na lang Pilipinas, sa kada anak ni babayan ka. Paano sila diri nga bahalag 12 ka buok? Palit lang kag 2 ka noodles, daghanon nimo ang sabaw, bahalag tabang nga. Kay ingno man ka sa Pilipinas mindset nga, di man na importante ang kwarta, importante nga malipayon ta. Balag saging basta labing. Balag saging basta kay labing. Luspan naman eh. Punyeta ka na ng mindset ka na. Sis, kinoko. O, ito na. Yeah. Nagtrabaho ka sa restaurant. Okay, mo na Yeah. kay Yeah. kung among kinabuhi istorya na ni, maabot yung tag 5 days. Ana, episode dapat. Episode na, tama, no? Series na ba? Nakatrabaho ka sa usa ka resto. Yeah. So, ikaw, nagtisting ka sa usa ka resto. Yeah. Dayon naunsa man yung pagkaunsaa nga, ikaw na may tag-iya sa resto. O, ako nang gisamarida na, kay kani medyo ano sa Glory to God. Bitaw, salamat sa Ginoo. So nag-start ng story ana bro is that ikuan ako gamay ang katong nganong nakusina ko, nganong dito na ko ng trabaho. That time I was working bisag unsa lang nga trabaho. Okay, diskarte lagi tagtulo ka trabaho, trades, factory worker. Macho dancing wala sa wala na. Wala na. Oo, kay kasabaan ta ni Mrs. Sabang mo ra sa gugwapo lawas. Bitaw, so mo tuwa na. Na. Pero tinuod na isa na nadawat ko bro, nag-apply ko og kaning murag sound system dito. Oh, talaga? DJ, As DJ. tanan mag-operate kag mga special occasions, mga weddings, so mo to medyo nagkaaway mi gamay, so mo to gibayaan din ako ana po kumadayon. Nalasag ka ng DJ ha. Ana lagi, gibiyaan kay nato dito, nalasag ka din ni. So wala to, mo tong bisag unsa na akong diskarte nga trabaho. So that time, si Mrs. nagtrabaho sa usa ka hotel. So she works as a housekeeper as well. So that time nga nagtrabaho siya, naay mga Pilipina tulo ka buok. So wa siya kabalupod ang mga Pilipina, puro mga chefs ang mga bana nga working visa pa. Working Dili visa pa pa. PR, mga working Okay, visa. So kato nga time na ay mga gatherings, so ingin si Cheryl nga ubantahan kay naay kon dito birthday. To na-meet na ko tong mga bana. So ang among mga wife, mga housekeepers, kami mga linyas kusina. Pero kato nga time ga part-time na kitchen. So dito na din ko nakakuha advice from them. Nga bro, gusto kag naagi ugma kay student murag unsa man imong plano ana, unsa man gyud imong gusto ka mag-PR ako. Yes bro, gusto jud ko. Again, PR is permanent residency. Residency. Yes. Okay. So naku, yes, of course. Kay, plano na ko mga anak, bro. Because kailangan ka mag-PR para dili ka, kay limited naman mo Yes. dito, di ba? Yes. Mo magiging usa ka mission nga, permanent resident. Pag student mo ka, di na for temporary ra mo ka residence. Yeah. So, pag human sa imong visa, it could be mag-extend ka, another course, higher course, anya kung dili, wali ka. Balik back to barracks. So, mo tong mo target jud ko nga na employer mo sponsor para magka-working visa ko. Okay. Pag man ako working visa after a couple of years, pwede ko ma-apply permanent residency. Okay. So, citizenship sa'yo na lang kayo na. So, kato nga time na advisean ko, nag-decide ko nga mag-apply kusina, nakuhan focus ko kusina, biyaan ko na ibang trabaho. So, that time na ako'y boardmate, iya po kong kitabangan, nga nag-hiring po sila tighugas plato, kitchen hand ang tawagan na dito. Kasi pangalan? Kitchen hand. Oh, sure. Dili hand. dishwasher? Dili. Wow. Kitchen hand. So kitchen hand. Dala tanan ka bro, hugas, balat o kuan, mga prep kas mga gulay, runner ka, tiglamay basura. All-rounder kas kusina na. So mo na imong tanan ba murag sulugoon kas kusina ba kumbaga sa mga chefs. Pero pila hour ani kaning Naanak ko nagdawat na ko atog mga $20 to $21 per hour. Dawat na ko atong nga time. So katong nga time pag yun, pag trabaho na ako na dito, mga 3 months kapin na. So surprisingly na nabuntis akong asawa. So ang among expectation mo ra maghugno gamay nga. Patay imbis kita na nga hiduwa dinhi para maningkamot na ako na lang. Unya kumbaga ang burden na sa ako kay 5 ka anak sa Pilipinas, apay helper. Unya plus iya pong side. So mahimo nang duha na akong obligation ani. Pero kaloy sa Ginoo amo rong giampo naning kamot mi kay maumputi gusto po sa akong wife nga magkakuan mi. So
years Miss Pilipinas wa man ginitabo. Oo. Pero dito akong anak lagi pilian kayo na IC na ko kung basta nga susuhag yun gusto gyud Australia pakataw di bang Pilipinas. 3 months na medyo buntis. So mo na din tong ako na lang grabe ka challenging in that time. Grabe ba? Medyo down nga pero para sa ako akong personality mo man ginakuha. Dili kay ko mga challenges ba. So dito gisok lang ako kaya lagi ni. Banat na nyo ko. So dito nagtrabaho na ko kitchen, timing ang among chef, head chef Pinoy. Okay. Kulba kayo, isukis kusina gyud, mao to kong dikit gyud pag-ayo, pakita jud ko gila siya. Ato nagpakiluoy ko siya ha. Ako chef, student visa rabi ako chef. Unya akong asawa na buntis, nya ako'y 5 ka anak sa Pilipinas. Magbayaran pa ko tuition fee din ni boarding house. Luoy siya. Siya sige kuya, gusto mo magtrabaho to sawa ka dito? Nako kay primero, pira pa to, tag 4 days lang ko dito, 3 days ba? Yes, chef, kaya ko yan. So, ayaw mo mag-day off? Yes, chef, di ba ako mag-day off? Pwede, 7 days a week. Dito na, bro. Human kong eskwela kay 2 times a day naman ang klase sa Australia, 2 times a week naman ang klase. Oo. Say, 1 day na gani, yung maayo yung mestra. Inon mo nga nakitrabaho. So, kato, ang akong day off, panahon sa akong eskwela. Okay. So, pero day off po na ako, ang eskwela po na ako is 9 to 3 raman every day, 2 days a week. So, pag human na po na akong 3 ana, bro, sibat na po ko na, trabaho na sa ko. Dito gyapon. Hugas og plato. Pero medyo na-focus na ka dito sa resto na. Mao na to. Gibiyaan na ko ban trabaho na ko. Kay gitagaan naman ko niya work to sawa lagi daw. Okay. So pag trabaho na ginako dito, mag-work ko bro 7 o'clock in the morning pag wala ko eskwela. Sugod ko ana. And then mahuman dayon ko ana og 11 PM sa gabi. So imagine na pila ka oras akong trabaho na. Mudagan ko mga 16 hours. Grabe nga patay sa ba? 16 to 17 hours akong trabaho. Dito nga time kadto nga restaurant kitchen kay syempre ako dishwasher pag humantanan ana pag human sa mga chef tanan manglimpyo man mi ana so mag-cleaning na pod mi so mosay maabot kog balay 12 na kadto nga time na ako sakyanan ka gipautang man ko atong kitsito katong primero ginawa gipa-installment na sa ko ang murag Mr. Bean nga sakyanan wa ay fights kayo love niya Tagpila mo na nga sakyanan kaya na pag dito mapalit na mo $3,000 bro. $3,000. $3,000. So, makapalit na ka dito sa Kenan. Antod karon na mga baligya $4,000. Makapalit na. Okay na. Mga trabaho lang. Mga trabaho lang. At least from point A to point B. Yes. So, mo lang. So, gamay kayo sa Kenan. As in, gamay kayo. May mo't lagi ming chirin magtanaw-tanaw karon lagi ato. So, mo tong dito ko trabaho. Mo na akong 17 hours. In between that, my break is only 30 minutes. 30 minutes break. 30 minutes. Yeah. Mukaon lang ko na kadyot, piyong kadyot, mata na sad, trabaho na sad, hangtod doon sa gabi. There were even times nga nanguli ang amo ag yung tiglimpyo sa kanang dining area nga couple, kuan Grico man to sila. Ginang ko sa akong head chef nga, kuya, gusto mo pa? Gabi na to ha. Wala kay ko diyo. Pag-ingon niya nga, gusto mo pa? Ako, yes chef, pwede. Grabe. Kirahin ko yan. Grabe. Kabalo man ko nga. Matinding pangangailangan yun eh. Kaya kanang cleaning lang diha, it's only like 3 hours humanon nila. Nya magbayad gud sila adto mo. Dawat gud sila og 150 adto. Katulang cleaning lang kada gabi. Nakuhaon ko na chef. Human ako alas 11 kusina, gawas sa kus public area, dining area. Dito sa Kainlo ka? Mga umanong ko na mga 1.5 hours human na. May magunin yun kay per hour mo ang trabaho. Yes. So kung ka na ba? Yes, right. Di presato ba nga pakitang gilas ka ODI o sige tiwasan na. Pagkaron may ding may laki gyud ka. Kuan ning basura diri. Tamora nga sweldo. Yeah. Dito patak Mao yun. lang. Dito kung unsay per Isa mo lang pas kag 15 minutes bayad or 30 minutes bayad yun na. So dito gisuk lang yun ako to. So mahuman ko alas 2 kadlawon. Mahuman ko ana. Mga 1:30 abot ko balay alas 2. Mata na sa ko alas 6. Imagine na, pila lang tulog na ko. And it's very challenging sa imo physically, Bruno. Okay? Absolutely. Siyempre, dili ba ka early. Lahat naman itong mga early 20s pa ta, Brad. Yes. Early 20s pa ta. Bahala ta mag-inom, mag-basketball pa ta sa kadlawon. Yes. Kana, pero tuloy lang na bro, 40s. murag, wa na ako mabati akong edad nga 38 ko that time. Kato nga time ba? Tungod sa ang ako ang kuan ba nga, ay grabe Kailangan ka mo ni. ni- Dalar yun eh. lagi. Matinding pangailangan ba. Pero tuloy na yun that time, di pa dyan ko ingon nabati kay nako. Yeah. Pero pag abot yun akong 40, mo tinuod yun ang life. Biggest at 40. Diba? Tinuod yun na. Dito na dahil ba yung kanang long standing mangminhod na akong likod. Minhod Tama, tinod yun. Niabot na ni nga time nga kaniya akong kamot pasmado na nagoy time anyway nga di na ako mapiko. Sakit kayo. Pero you have to go and wash dishes. Ay, usahay lagi mo larga ko sa una mo biya ko 6 o'clock kay mo trabaho na pug ko niya sakit kay pilot-hilot ko na ko ning cherry pagkagabi haplas ipikasin ano. Grabe lagi na advertise ano ipikasin. So mao tong pag-abot dito bro, padulong ko gatulo akong luha. Gatulo.
sakit kay lihok pero pag abot ito bay mo ang sakit kay kuya kunin mo gawin mo yan kapi. You think ba, tama, number one is Yeah. kanang kailangan kay bayron nun. Pero at least makamotivate siya kay every hour man bayad man ka. Yes. Murag well compensated man sa ka. Mao na nakanindos Ba? bro. Murag, I Mao think na mo ako siya motivation sa una. Oh. The dollar was like 45, abot kay 46 Yeah. that time. Nga gusto lang kog $20. Pag sugod ako alas 7, pag abot og 8, convert din ako na. Oh, di ba? $20 times 45. Oh, Okay kayo, na koy 1.8. Ana, 1.8 pesos. Pag abot alas 9, times 2 na po na ko na abot at the end of the day, na koy 9,000 pesos. oh, di ba? Sa imong per day? Oh, mao na ako motivation. Mo motivation, Pag tama. ma-duty na sa ko, makuha sa ko 10,000. Tama. Dito mao to nagdalagid sa ko. Imagine mo nagsad-sad ta pila ra ta ka oras. Maglalis pa ta sa bayan-bayan na tag 350. Ta mga hilason pa kay muhapit pag 7-Eleven. Palit-palit pag soft drinks. Yata. You guys. Sabi gido bitaw. So dito Pero tama ka. It's a good motivation nga. Pag totally mo, grabe no? In a day, 8,000. Yes. So every day na ko 8,000. Yes. So layo nagkikesa kung mo to kas Pilipinas. Sweldo na mo. ko sa ABS o na kuan dia OIC in charge mag. Mga pila ra man ta to no? Mga 9 or 10,000 ra. Niabot na to kuan, niabot kaya punta to dako 16. Oh, yeah. Pero wa agad gihapon. Oh, lagi. 16 duha ka adlaw ra nako didto. Correct ba? So mo tong Ginoo nako, sus Ginoo ko grabe. Ang 1 week na So ang imong biggest why kani kay at least 9,000 a day. Oh. Pag mo motivate ra ka pero mo lagi kadugayan. Ang kamot na imo Oh, dito gyud. ang imong pangunahon na Kaya pa. Oh. Pero motingala kay imong lawas Dito video na. nahihinay na. So, survive. Padayon gihapon, padayon. So, until such time, nag-gain na nako ang mga experience. Until na tanggal nga cook. Pila ka months ni kani nga kuan tanan? Span of time, probably in just 5-6 months. 6 months, okay. Pag abot ka na ng 6 months, dito na ko nabutang na ko, tig-marinate na ko, unya, nawadaan mo tig-fryer. So promotion na. Oh. So mas dako na sana. Oh, mate, gamay ra kay ligas kay lagi nga trabaho. So mao to nga ako lang okay lang, experience lang. Mao Okay. gitong ako. Oh, okay. Mag-learn jud ko ani. Correct. Kay mao na niya akong dalan padulong sa taas. Kaya di pa ginaingon mga sa Pilipinas, di ka nagtrabaho daan. Yep. Di ba? So, So kadto dito na dayon, nag-learn ako niya marinate na ko inani din yung mga spices. Okay, tama. Uy, ang di ba ang nato rin sibuyas, sana kaning sibuyas, ganing garlic. Mora ginato ba ang tanglad, mga luya. Sus daghan man kay mga herbs dito, daghan kay mga spices. So dito na ko nakatuwa. Imo na sa i-learn sa mga characteristic Mo Middle Eastern nga spices, mo rin Mediterranean spices, Italian spices. So dito na ako nakita. Mo ni i-marinate kung kaninga meat, di man ka mapasagad og marinate sa mga spices. Kay i-match man ginani mo sa meat, no? So di ba pasagad. So dito ginanaon para din dinha. So dito nag-learn ko niya hantud nawad-an na og kaning kusinero kaning tighimo og salad. So hangtod nga mura og na consider nako as cook, dili ka chef, no? Okay. Wala pa man ko'y qualification. So kabaw nako sa kusina. Tong kumpiyansa. So, nag-observe sa ka nga ingani nga buhaton mo ni dynamic sana. So kumpiyansa na kay ko that time, piyansa na ko, nag-apply na din ko online og kaning sponsorship. Nangita ko employer sponsorship. So nag-apply ko one time. So kaluoy sa Ginoo naaman po ni tawag nako nga okay, ani diri kay pag mag-trial ka. So katong Unsa day role anang sponsorship? Siya mo bayad sa imong pag-eskwela para dili bro. Sila maoy mo sponsor nimo para na maka-process ka sa working visa. Kay para mag-working visa na ka, maundang na ka sa student, di na ka magbayad sa eskwelahan, di na ka mag-eskwela. Kundi mag-work na ka full-time sa imong employer. Okay? So mo po ng stepping stone nimo para to get the permanent residency. So dito na dayon gipa-trial ko. Agabing pamakak na ko sa akong chef na ako importante kay buhaton chef ana family related ni siya nga kuha. Para kan nga. Pero mag-trial ko 1 week dito sa Picas. So gipatay ko sa ingon to akong employer nga okay, you come for a trial for a week and then we will decide kung sponsoran ka na mo. Okay. Dili. Trial ko ba sugod ko 1 second day as in wala lagi break way panituhay pakita ang gilas ka na may kamera. Okay. Paano yung trabaho? Wala. On the third day, gipatawag na ko sa office. Ginandahin ko, sorry ako sa akong boss dito nga. We will sponsor you. Wow. Dito ba? Grabe, as paminaw na ako eh. Grabe, as paminaw. Pero di lang kayo ko halata. Sige lang ko pasalamat. Pero kahilak na akong sulod ba eh. Kahilak na.
So dadto nga time dito na nag-start tong blessing sa Ginoo. So but there are still challenges along the way kadto nga time. Unsa kanina itabo kani nga ni sponsor na? Unsa ni ay after pila na ni ka months Kuan, sin pagbalhin nimo? 2 years kapin, mag 3 years. Sakto-sakto Nahuman na po, ako diba? certificate 3 and 4 sa akong business course dito. Yan, mag-enroll lang ako advanced diploma sa management course. So mo na tong nahitabo nga nadawat ko. So meaning to say, pwede pa gini mo undangan mo eskwela. Okay. Unless ma-approve lang to imong working visa. So Okay. patayin niya po eskwela Okay, habang eskwela. ga-work ko dito. Okay. So mano to na kanindot kasi nanay waiting sa kuha for sponsorship. So pag abot dito na ako karon dayon, ingon sa sponsoran ko nila, di man sa Australia, di man ko ka pwede sponsoran kung wala kay qualification related to your skill. Oh. So trabaho. So kailangan na ako'y cookery Medyo nga qualification. okay. So nag-eskwela dayon ko. So na ako'y gihimo, nagpa-advise ko sa abogado. So nagpahimo ko og kaning unsay maayo aning advice nga para makakuog certificate siya na ay gitawag ana nga murag kaning RPL, recognized to prior learning. Okay. So shortcut na siya para ma-recognize ang imong experience back yeah. home tanan para pwede na ka masponsoran. So Okay. shortcut para magka-certificate ka. Okay. So pagka-certificate na nako dayon dito na rin giprasa ang working visa. So nagka-working visa nako. I worked there for more than 2 years on a working visa. Mato kong mga anak duha na ko kanak ako paging paon na kay bugiro na kay ko. Nak, kuwaw na tamo. Ala. Susti mo din na nakadali di ay. Mo ba? Di na nakadali. Magulat pa kas process mo ni mo na. Hangtod nga akong anak nin taon na wala sila ka eskwela 1 year. Kay na more na late sila 1 year kay ipaundang na laging taon ako kay kuwaon na laging ako sila. So medyo pressure na sa kuha gamay that time. So kaloy sa Ginoo pagka-approve gyud automatic yun nga gikuha na ko sila even though daghan pa kay kog utang bay na pa mga utang kay dako kay gasto ba dito mag-process ka. Lagi. So at least nakuha na ko sila kay mamugay promise na ko sila tanan gyud 5 dungan gyud sila dito. Happy bitaw ka kung pagkita lo. Ala na naging sila So, bay. na dito. Yes. Dala sila. Kanya ang challenge dayon naman ato na sila dito, ang challenge dayon ato that time is that kay akong amo imbis mag 2 years ako kami nag-work, mag-apply na to ko PR, permanent residency. Ang challenge pa gyud kay nag-file og liquidation ako amo. So bankruptcy. So busy bankrupt tama. Ana, maayo kay dagan sa among gigunitan nga restore. store. Ang problema mo lagi to nakalitan siya, nag-invest og laing kuan, then nagtapada na tong amo ang venue dito. So parang gusto niya isara na. Yes. Goodbye na. Yes, para wala siya liability dito. Lain mo dito bro, negosante ka dito bro, style ni mo na sa Australia. Invest ka, mangutang ka. Pag di mo kayang bayaran, file ng liquidation. Wala kay bayaran nun. Tabla na. Tabla. Kung ano lang ito yung magamit dito, tanan-tanan. Halos inana ang dating dito ba? No? Pero dili ka ka-work, dili ka ka-business, like, I think, I'm not sure, minimum 3 years. Di ka ka-business. Nagtrabaho na ka ato tapos nag-file wag gid liquidation. Yes. So, So, 2 months before na lang mag-file na ko. So, daghan pa siya gikuan sa kuha, i-offer nga na niya. Basta, nakta lang nato. Otong, nag-decide ko nga, i-advise ko sa lawyer nga, adto sa regional areas. Magprobinsya sa ato, ba? Probinsya, Kung magas kagayan okay. di oro, mato kong malay-balay. Ato ko dito sa... Or kaning bisag Opol. Oo, layo-layo na gamay. Okay. So, mo to, nagbiyahe ko, layo na yun nga area, nakakita ko employer, nag-start na ko sa regional area. So, that time, ayaw So different na gid ni. lain na nga same state. Pero I mean the business Lain na. Lain na employer. gid ni. Yes. Because crucial kayo to that time, bro. Because the law that time, kailangan within 28 days, makakita kag lang employer. Otherwise, ang visa nimo canceled, uli mo Pilipinas tanan. Putak. Grabe ito nga pressure, right? Grabe ito nga struggle. That was my very, very first struggle. Grabe no. 3 years na ka ba no? Dili pagyapon stable abin mo. No, wala pa yun. Abin mo kuno na ka pa pag nana ka sa Australia maka 1 year lang ka murag okay na. Yes. 3 years na ka to. So, kon pagyapon. kadto nga time, grabe ito. Ala, sige kong apply. Bubiyahe ko kung tag 5 hours para lang mag-trial ko. Man, di na po may kasabot sa employer, ana. So nagpagyapon kay trial and error din gyapon. Kaya pag abot na ginako dito ka ng employer, buutan kayo. Daghan makapo kaya pon kay akong story ana, mo lagi kulangon kay nitong story lagi gyud ato nang ikuan. So hangtod nga nadawat ko dito in short. Okay. So nadawat ko dito, nag-start ko as a chef dito. So chef na gyud, chef na. Chef na ko dito. So next to the head chef naman ko dito that time. Nya kana nga cafe sa una, dako kay na siya bro. Ang katungaan na front the pit cafe, half ana mga novelties kanang apil mga apparels, maligya sa butik-butik ba? Butik-butik. Mga style cafe and butik man ang style gid sa mga probinsya dito. So dito ko mag-start. So kaloy sa Ginoo hangtod nga inahinay na mo anto nag-pandemic na lang and all.
So naapsan gyud ako bro nga kaning gilahos gyud namo ang kuan gyud mo ang business nga makasurvive gyud even through the pandemic. But before the pandemic that time na-promote na ko to as head chef. Wow. After like how many months? Like Kuanto siya actually na promote ko adto before pandemic. That was kumbaga nagtrabaho ko dito for 3 years yata, mga 3 years. trabaho ka 3 Oo, years. 3 years. As chef na to. As chef. And then na-promote din ko adto dugay kay nawa naman ng mga chef. Pila na may sweldo sa chef? Pila na may sweldo? Pila na may per hour Tatlo na sa chef? time ang per hour na ko adto gadawat ko mga $32 per hour. $32 per hour. Oh. So hangtod nga katong na gioperan ko sa akong boss nga ako yung magdala. So dito dako na to akong per hour. Magdala means ikaw na gyud ang mag-manage Head sa chef, whole. head chef ka. Head chef na. Sa operation sa kitchen and all. So man ikaw na ibahala sa Tanan. naman na tanan na. Inventory, Inventory, purchasing, oh. dealing with suppliers and all. Grabe Ikaw na. mag-negotiate From tanan. dishwasher. Oh, yes. Hunted yun nga. Oh. So mo na akong journey. Dayon after that nag-pandemic. And then, na-survive na mo ang business. Nakuha na mo kay, may problema ang pandemic dito, bro. So, kayo nagpasalamat sa Australia. Mo ba? We get paid nga namis balay. Ba? Yes, naspadayon na mong sildo. Pagkalamigay. So, pag-shutdown na mo for at least mga 2 months kapin. So, sildado mi sa gobyerno. Pati Wala lista-lista dito nga ayuda. Wala na. Kasi lakas ni Mayor og Pati, we receive like at least $750 a week. Wow. Oo. So, mo to niya ang among employer pod napoy alali ang gobyerno sa mga negosyante. Yeah. Dagkos lang madawa, thousands of dollars ang lang madawa. So just to padayon lang ang negosyo ni hinay. Hangtod nga nagbalik ang business dito na dayon. So kaya muna kung ganan nga part na imong story nga imo ning nasulis ako nga okay na, nagdala na ka. Nag-earn na ang cafe. yeah. Tapos nag-meeting ang kuan nga Family. nga murag Yeah. ibaligyan na lang namon ni sa imo habi kay di na may ani nga cafe ana. Yes. Mao na to dayon dito. Tapos dako ang gimugna nga kwarta. Ingong ka nga sa asa mo kumakita ang kwarta ana? Yeah, it was a miracle, good bro.